Mayong adlaw sa inyuhang tanan guys. Karon mao ni ang ato ang sud-an sa takna sa kagabhion. Sinugba nga tambang tuloy, ambot tambang tuloy ba na. Basta kay mao ni ang among sud-an karon dinhi sa parsonage. Ingon ani ka maayo ang Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Bisan wala tay daghang kwarta pero ang Ginoo kanunay nagapanalangin sa tuang kinabuhi sa matag adlaw, iyatang ginatagaan sa tuang makaon, wala ta niya ginapasagdaan. So mao ni atong pinobre nga sud-an guys, pero bahalag dili ta pareha ng mga kwartahan nga daghag sud-an. Ang importante nga naatay makaon sa atong matag adlaw. Kay saon man ang daghan tag sud-an pero dili busog ang ato ang espiritual nga bahin mahitungod sa pulong sa Ginoo. So bahalag dili busog kanunay atong tiyan, basta kay ang ato ang espiritu busog sa pulong sa Ginoo. So mao na importante sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Bahalag dili kayo lami atong sud-an, basta kay ang importante naay Ginoo sa kinabuhi. Salamat kayo guys sa paglantaw sa inyong video. Aning amo ang sud-an karon nga sinugbang tamban tuloy o tamban tuloy ba yung tawag ani. Salamat sa inyong paglantaw. God bless kanatong tanan mga igsoon.